kaayo ha nga naka face mask na kinamong ko diri sa gawas karon nya human bago ra may minahuman og meeting sa ko ang boss mo nang nakahigayon ko og video kay para sa ato ang vlog. Okay, next nga punto nga ato ang tawag anang tubagon katong ingon niya nga wa daw ko hibalaan mahitungod sa gitawag og rehistro sa nakadakong sayop kabalo ko nga ang iglesia ni King Kong giparehistro ni Manalo uban ang iyang mga barkadang Tagalog. Ikaduha, giparehistro ni Manalo sa gobyerno ang maong iglesia isip usa ka unipersonal corporation. Ang buti pasabot ang term nga unipersonal corporation ang pasabot ana usa ka kapunungan, usa ka sosyedad, usa ka institusyon nga gipanag-iyahan lamang og usa ka tawo or usa ka apelyido. Ang makabantay ana Brad Julito, amigo na to Julito, ang makabantay ana nga halos kasagaran basta na imamatay nga Manalo ang mopuli Manalo rapod ngano man kay gipanag-iyahan na o pamilyang Manalo, wala nang gipanag-iyahan ni bisan kinsa. Unit personal corporation na nya di mo matingala na mingon nimo amo ang tawag anang donation gikan sa amo ang kamot amo ana dili na inyo oy sa mga Manalo na diba wala nga mingon ka sa ko wala ako nakabalo mabitaw nga gidawat na ko ang imuhang challenge nga challenge ka sa ko ang debate gidawat na ko na ngano man ato ang sulayan kay inyong mga ministro magyud to si mayra man kay mga hagit nya pagkahuman og suplan managan man nya mingon dayon biya ka nga oy gisuklan ta na mo diri sa kuan diri sa social media ingon baya ka nga lat-an ko nimo kung makigdebate ka sa kuha o nya ako kung makigdebate ko mas maaya mo gyud tong personal kay para makita nato ang katag ba kay kung dirita sa kuan dirita sa kanang social media lang makatuon pa ka ang himuon nimo kaon is magtuon ka una pagkahuman makidebate ka nya ipribahan to nimo nga lat-an ko nimo sa tawag anang debate kay kung dili na mahitabo puro nga istorya ng imo dili na tinuod so namaka ka so kung namaka ka mamaan sa baka kung manang yawa na ikaw gid iyang anak so man nga dili gyud mahitabo nga ma-deny or tawag anang mawala ang kamatuoran kanang pundok nga imong gipasakupan dili na iyang Kristo iya na sa pamilya Manalo nya mingon ka sa kuha nga wala ko kabalo hastang kay ibaluha oy kabalo kay ko ana kanang inyong tawag anang Kristo apil pa ng inyong mga pasugo nga sumala pa sa inyong pasugo nga kamo wa may koneksyon dito sa mga apostol nimboto lang mo murag uhom resulta lipak niadtong 1914 panahon pud sa gira nya according ni Ginoong Kristo nga sa panahon pud sa gira manungha ng mga mini nga propeta mo na natuma na number 1 kang Manalo nga natuma man number 1 kang Manalo tungod kay nimboto si Manalo sa panahon gyud human sa gira or atol gyud sa gira sa First World War nya daghan ba kay mo tawag anang mga claims ra pud kutob walay pagpamatuod next nato nga tawag anang kuan next nato nga video ato na pud tubagon ang next na pud nga tawag anang argumento nga iyahang tawag anang gihatag. Okay? Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.